Mao ni sila ang dominant 109. Atong video karon guys, i-update mo ani ako ang mga week 7 nga mga dominant CZ nga meat type. Kahinumdom ba mo atong mga piso nga akong ipakita ninyo? Mauna ni ron sila. Dali ra kay ni dako. In just 7 weeks mauna na sila no. Ang feeds na gasto na ko ani almost 2K pa, 2,000 pa sa kuan sa kabuok. 27 man siguro ni sila tanan kung ako nasayop sa akong record. So mo na niron sila, tanawan ninyo ang video og pila na ilang timbang anang idara. So, i-update mo guys sa ato ang mga dominant 109 nga week 7 na ron sila. Tanawa sila. Hilikot. Nahilikot ang cameraman. Woman. Try. Dagko na. Namatiyan ni sila gusa. Ambot, I don't know what happened. Marag napiit. Kaya tambok mo kayo to. Or gibuli. Awa o. Muna ni sila. Ano gamay lagi. Dako kaayo guys, buyag oh. Muna ni sila ang update sa ato ang dominant 109 nga meat type. Sakto na ni sila sa kuan timbang no. Week 7 ron sila. So atong timbangon pila na ni sila ka grams. So week 7 atong timbangon pila timbang niya. 630 kani siya sa week 7 no. Gamay-gamay pa gani ni siya nga manok akong nakuha taglain. 630 to. Magtesting po tas Bisaya. Kung kadakop tag Bisaya atong testingan sila. Ako siguro gihapon eh. Nara kanay usa. Maora yun, 600 kapin, 630. Kani ay kay dako. Bisaya. Mix ni siya Rhode Island og kuan. Ayay, ang kuan man mulupad. Agamay gud siya 500, 580 ra. 580 ra. Pero bayi ni siya man. Bayi. So around 600 kapin sila guys. Timbang sa week 7. Week 7 nga kuha na siya mga almost week 7 one month kapin. Dako na kay timbang. Ngita pa ta dire. Og lain ha kanang laki. BPR dominant D109. Nakapay usa na to na pila. Saan to? Kiat. Tara kane last. Maor gyud nahog man siya. 600. Tara. Na 600 gyud average. So arita sa kanang nangitlog na mo nga manok guys. So mao ni ang ato ang mga layer pod no karon. Kuan lang din sila ka giihap ni anti 38. Gamay na lang kaayo. Daghang ko mortality na itlog ay kuha ko usa. Mas maayo i-range yung manok guys, ayaw i-confine siya based sa akong experience. Ito lang siya na ibutang derive kay moto sa taspulit. Kani di ni pwede sa ilaha ang timbangan ako gigamit kay bugat na sila. 1 kilo ray maximum ani. Patanawon ta mo dire sa ato ang mga pullets, ang 30 pieces ani. Ihatod na ko ugma sa San Fernando, Cebu. Try week 17. Tanawon sila hili. Dagko kayo.
week 17 mo na sila. 109 o 102. Gamay na lang kay last time nahalin man nato ang kuan 50 ka buok dito sa Pinamungahan. Shout out Sir Greg og si Sir Michael ang nikuha sa ato ang 50 ka RTL dito. Nya mo lang ni nahabilin ni ang 30 ani is going to San Fernando, then ang napo ani possible going to Karkar. So wala na gyud mahabilin, sold out na ni ato ang RTL nya. Nag-book na ta sa mga certified breeder diri sa Cebu. Kung kamo diha ang mga subscribers nato nga ganahan mo suway aning dominant, i-message lang ko ninyo, no, kay gamay ra pod, limited ra pod ako ang i-grow, mga 100 ra pod ka piso akong kwaon, no. I-message lang ko daan ninyo para makita ninyo gihapon ang adventure nato gikan sa piso padong sa mga ingon ani. So kana lang ang update nato dire sa ato ang manukan. So sa katong wa pa nakakita sa ako ang mga video uban nga gipang farm visit nako, katong gipanghatod nako ang mga manok like dito sa BDF farm. Actually si BDF farm kay ni chat nako karon ganina lunch nga si Ma'am Siren nga niitlog na daw ang ilahang kabatch ani. Biliban ako. Pero wa pa nila gipakaog layer ha. Kuan pa ilang gipakaon dito 3,000 nga integra. Nag-itlog nagsugod. So ako siyang gi-advisean nga i-observe lang sa kay 17 weeks pa manggod. Dili siya maayo i-layer day na to ba. Feeds mga kuan siguro mga 2% egg drop ana. Pwede na nga mo kuan mo pa 20% man siguro to bukos sayo. Basta di siya maayo, mas maayo pa 23 weeks or 20 weeks diha na mag-start og laying feeds og lighting. Para di sila magkuhan. Pero hinon natong mga manok buyag, mga dagko kayo ang kita bitaw ninyo sa kuan sa akong likod, no. So dire lang sa ta. Tanawa to ninyo uban ng mga video ni BDF farm, ni Ilis farm sa Liloan, sa ilahang Sir Greg sa Pinamungahan, og kani kay backyard ra ni. Kani pod kay ang 30 ka buok sa San Fernando ilahar ning kung ano nang itlog i-consume ra nila ilang i-set up ingon ani cage free gyapon. Atong tudloan sila kay wala para ba kayo dahil sila ka familiar aning manok, no. Tudloan sa ato ang mga practice diri. Ug mapohon, no, tanawan na ninyo sunod ani nga video ang San Fernando nato nga delivery. Nakakuha pa kong itlog 3 ka buok guys, oh. Dagko kaayo. Dagko na kay atong ay itlog. Atong timbangon pila ni siya, patanawon ta mo. Timbangon na to ni pila gibug ato ni. 56 medium na medium small kani usa small gyapon, puro small man. Small or medium ni 56, 51 small. So mga small sila guys, atong nakuha ron, oh. Mao ni.